Hey, what's up mga idol? Maayong adlaw po sa inyong tanan. For today's video di ay tuod, mamainit di ay tanin nyo aning bulak sa Ternate or gitawag nila og Blue Ternate. Kani nga bulak sa Blue Ternate mga idol, nailhan ko ni siya mga kol adtong nang labaying mga katuigan pa dol. Way back, nagskwela pa ko og high school, akong apuhan nga ni panaw na tol ang nag-introdusar ani sa kuha mga idol. Wala rasab nako testing idol, apan sa akong pagtilaw na mga tol, lami man gyud di ay ni siya himuon kibali og te or tsaa mga idol. Nagkuha lang ko og siyam kabuok, bulak ani niya dol, og ako dayong gihumol sa init-init nga tubig mga idol. Kutaw-kutawon dayon dol hangtod mausab ang kolor sa tubig mga idol. Mahimo na siyang color blue sa imong pagkutaw-kutaw ana mga idol. Daghan sab ni siyag dala mga dol, mga sakit nga pwede niya maalimahan mga tol. Dili sab ka magmahay dol sa mga benepisyo nga imong makuha aning Blue Ternate mga idol. Nag-inom ko ani mga idol, sukad pa kaniadto mga dol. Og karon mga dol, barang reels ramaning ato tol. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ani mga idol.